na shrine. Oh. Butasan mo. Tara. Asa man mo? Oo, Oh. puti nga siya. Okay, go. Ay, Uy, hindi naka-join. Patay ka. Yan. So, hi guys. Balik na po mi sa Mimic. Yeah. Karon kay kuig na mo si Christian. Gikidnap na mo siya, guys. Kapag ikaw yung volume 3. Let's go! Okay. wala, sinig ko. Gitar, tuloy, di ba? Bahala na siya. Dili. Biyahe na. Di-quit man. Jump. Time Pwede build. yung kalayat. Time build. Ta. Let's go. Pag-una chan. Be chill. Uy. Okay. Asa ta? Okay. Minecraft. Gani. Ang pawitan bayot, guys. Okay. Me first. Let's go. I'm scared. Ang mawahay bayad. Naman tayo, wala na lapit na, di ba? Tawag sa lugar, guys. Guys, Simple sa na rin. lugar. Oh no, dagan. Scary mo. Oh, dali. Ara ka? Oh, go, Open. Chan. Sige. Sige. Huwag na. Listen. Go. Uno. Nga anong music? Guys. Ang music. What? Uy, ang music. Like a scare Lagan. tip. Lagan. Ano to? Ang music. Oh, bye. Oh. Asa, Steven? Ang music ba nga na to? Intro na to eh. Ay. Ay, gago, dagan. Natara. Let's go. Search for a Uy, password. Go daw. Nico. Ikay ko dito. Patay. A few moments later. Sige. Tulo. Ah. Yeah. Kani. Kana. Okay. Nice. Oh. Let's go. Ito na, stone. Huh? Lagi sud lagi. Oh, crowbar. Ta. Nato. Let's go. Yay. Chan. Oh. Pwede na ni mo pati yun ang unga ni. Promise. Ako na. Oh. Cristiano na. Pati ha. Yo. Pwede makapatay. Tara. Oh yeah. Go. Oh. Tay butag. Sheesh. No. Lagi itimbang tara. Ah. Uy, wow, dagan. Ako, biya ka. Biya mo ko ninyo. Let's go. Portal, mani. Oh, portahan de. Tayo. Kiwang na ako ni mo dyan eh. Lagi heartbeat eh. Uy, masira Ay, lagi. sig. Oh, sorry, mabli. Masira. Oh. Nagbagyo dahil sa. Eh. Isa na ako. First me. Yo, makadungog ko sa akong heartbeat. Isa. Kapuya na niya eh. Pag ano? Oo! Sorry. Sorry, headphones ko. Nasad. Unsa? Code? Halabado sa una eh. Basig maura, password. Ako doon pikas. Chan. Dili. Ato. Che. Bantay ka ha. Ako doon pikas. Oh no. 337749. Tao Wala. Wala bli. 8749. Ako 8. Bugo. 749. Let's go. Sige, paguna. Tadi mo Chan eh. Nalagoy katuan ni Yay. Christian da. We love you. Oh. Uy, di ba God, nag-team? you're the life save. Naman tayo mag-gitar din nga katong kwan? Ay, sa mo rin nilabay. Kita ko.
Taray. Nato, dako. Batsag. Ari na may kuto ba? So, arita sa mga suga. Okay. Yun naman to. Never mind. Nato. More Ako, okay, okay guys. Okay. Tagal lang mo sa kung bahay, daw dili. na. Okay. Sasuga. Dagan! Dagan! Scared mo sa sasuga. Ako nagigukod, ako wala. Oo, ako gigukod, yun ako sasuga. You Dakpan mo? weakers. Wala. Pero ko gawas. No, wala dan. You guys. Okay. Okay. Basta ang Perfect, taas okay. pa sa 6 mo. Nana ko yung espada, guys. Pwede na ako siya mapatay. Ang dan. Let's go. Let's go. Ito naman po ko. Give me spot abi. Dali! I'm gonna kill Ay. her! Attack! Dali, Nico. Attack! Attack! Let's go! Tira, patulong! Okay. Tama was sealed to this very tree. Supposedly. Dagan! Kinsi na diri. patay na. Kinsi na diri. Kinsi na diri. Kinsi na diri. Kinsi na diri. Offer a blade. Ay, padong Okay. siya na ako. Nana ko. Sa itong tingog. Asa mo? Michael Jackson. Mabalik taon eh. Wait, ako sa Wait bahay. lang ah. Okay. Yeah. Nico. Padong ko dara. Oh, dara. Chan. Kita ka. Ako mag-mingo, Steven. Tanong niyo. Yeah. Eh. Ari. Nagbagang espada? Wala. Di na ko siya mapatay man. Kaya mo. Isa. Yeah. Kasi na diri. Men, Doon siya. mana men. Mura feel ako mana man. Namin itingog. Sabi na rin ba? Oh, tata sa cave. Asa mo? Di mo makikita eh. Tara Let's go. cave. Dagan. Oh no. Tinadali. Nice ko. Uy. Nice. Let's go. Christian, nabiyaan. Bye, Chan. Arara ka, Chan, ha? Dako naman ka, Chan. Let's go. Di ba? Lagi ka po ninyo. Uy. Obstacle. Oh. Okay. Tama na? Nice. Si Christian wala lagi. Dali ko Wala na sa na. cave lagi. Asa mo Ah, na si na siya eh. Oh no. Sa ko ninyo. So, Oh. there is the bigay ka. Oh no. Butterfly. Imo tong lulo ni ko. Oh no. My Seal lolo. 3 hold. Many Ano secrets. ba? Asa mo? Okay. Sino ba? Chan, good luck, Chan. So, ay sa murag kay ba ko ani? Kita. Di na may kabalik. Chan. Si katawan ni ko. Ay pag joke ni ko. Oh. Tara. Ay si katawan ni ko. Gigito ko no siya. Ay si joke. Okay. Wait lang Chan. Matiktik. Ay kagol, Chan. Oh. I-team carry ka na Para sa mo. dulat. Pagod na ni ko. Oh. Okay. Pagod na. Not me. No more. Hindi ko matanda. Bahala ka tara. Hindi ko matanda. Huwag na ako. Bahala ka tara. You die, sucker. Christian. Chan. Ay, man na. Ano chapter? Mana? Sure eh? Mimic Ay, merch. sa Chan. Buddha. Hi, Chan. What's up? Oy, guys? Buddha. Kasi ako lolo. Oh. He is ano na guys? Ano sila yung merch? Teka lang ako na. Ayos na ako eh. Key one. Ooh. Oh, nice. So, dali. Buddha. Uy, na-corrupted. Yes, yuli ni. Unsa? Murag adto to si mong lulos ha. So, feel ako rin eh. Okay, nice. Ang kuwang na lang kay Rose. Oo. Okay. Blade mo daw? Okay. Hala, Let's go. nasaan naman siya? Guys. Ito sa laag sa taa mo. Okay. Wow. Dutag bahay ninyo ni ko good. Na may tunnel. Sheesh. Oh, Rose. Rose. Sheesh. Gameplay.
Uy, pumiya. Maguna kay Bayot. Min. Hi. How are you? Sino kita na? Mamatay ko ba sa modol ko, ano? Kaduki na. Mamatay ko sa modol ko, ano? Ay, Di ka kadol. di Kanagan tayo. man. Gihatagan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay, kadlo kay Riz. Raman to niya. Uy, My God, kiwanan ako eh. Lula Men. rito na ako eh. Ano kami lambot sa mauwawan mo? Ikaw, man good. Wow, buntag na. Men, buntag na. Balik bitaw ta sa tunnel bitaw. Atara espada. Wadi mo nangita diri di ay. Sorry. Nice. Mga natin. Teamwork. Okay. Tabli na guro tong ito no. Yeah. abli na. Hello. Oh, magtalikod. Ano? Okay, wanan ako ni mo siya ni. Imong kau, kuyaw. Oh no, pretty. Ano, Ano, nabuang din kong Am I ito. pretty? Ipakaw na kong whiskas man. Fun. At fun. Sis. Ay, segment. Sa maning lula na ko kalangas. Where? Where is your lolo? Damn. Sis. Grabe sa malolo ni kay. Color green Green. Okay, mate. shirt. Ano gini mo? Dynamic Mickey Mouse Clappers. Tuloy kayo masaya dito. Ah, Ayun. sino nag-crash ko? Feel it. Hey, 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 hey. Lean with it, dab with it. Hit them folk now, stab with it. Nay, then you stop, then you hit the molly bob with it. Lean with it, dab with it. Hit them folk now, stab with it. Nay, then you stop.